Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suluran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Atty. Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suluran. Itago lang ko sa pangalan nga Butong. Hingko ng Pangidaron. Minyo o may 5 ka buok anak. Usa ka PWD. Itago na lang ang akong address diri sa Mindanao. Punto legal kining akong suluran. Kabahin kini sa bahay ug yuta sa among mga ginikanan. Wa magud ko bahinin ini. Ako ang kamanghuran. Aron inyong isabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Magbinyo kag usab ba? Butong. O dadong ko din sa bay ang ikaduha kong asawa. Musugot ang akong tulo ka maguwang nga tuwa sa Australia pa? Sumusugot sila sa dili. Maminyo ko usap. Kanong babagan man ko dila sa kong gusto. Nga wa naman si mama ninyo. Wa man kumingon nga babagan ka pa. Ang buot kong ipasabot ba, kung nakapahibaw ka na ba nila? Akong sultihan. O kung di sila musugot, wa sila mahimo. Unya, og dili mo sugot. Og kuhaan kag aluti nila. Tag 5K ba yan ang aluti mo matagbuwan gikan nila nga tuwa sa Australia? Wa na'y apel silang kuhaon ako kung magminyo kong usab. Anong apelon man na? Kinahanglang musabot sila nga nagkinahanglan akong ikauban di sa bahay. Kami di pa. Niya man ang akong pamilya uban nimo. Ay, lahi man mo. Sabot ba siguro ka? Sabot akong ipasabot. Butong. Nagkinahanglan akong ikauban magabi sa akong kwarto. Sab si Papa nimo? Ay, mao lagi. Unya, dadong ko niya din sa mong bay ang iyang babae. Daan na baya kong nag-ingon nimo ha. Nga dili ko gusto nga mangipon ta. Nisugot lang gani ko dinhi ko sa inyo ha. Kay aron may kauban si Papa nimo. Kay paubanan siya sa imong mga igsuon nga tuwa sa Australia. Pero ug may lain na sabtang tawo nga ikauban dinhi sa bay. Murag lisod na nabutong oy. Maglain na lang ta. Total, may kauban naman niya si Papa nimo dinhi sa inyo nga mao ang iya ikaduhang asawa. Unya, asa mo sa tapuyo? Mao na ron. Naglibog na ka og asat puyo. Kung ngano gyud bitaw ni sugot ra ka nga wa ka bahini og imong lote sa imong mga ginikanan og igsuon. Unta may lote na unta tang gitukuran karon, bisag payag-payag na lang ba, basta kay matawag lang nga ato. Ay, sige. Akong sultihan ini ang akong mga maguwang sa Australia. Papa, buutan man na. Misalig ra ko niya nga maoy makaatiman ni Papa. Niya na ta sa bahay sa akong igsuon Lilian. Anin na tapuyo. Husto ka ning atong gibuhat butong. Nga nigsuon nimo. Unya, asam ni tapuyo Lilian. Gadi ba sa kagusto sa mong bahay uban kang papa og sa bag-o niyang asawa? Ha? Asa man? Dili unta ta problema kung nangusog ka pa nga bahinan, bisag gamay lang nga lote sa imong mga ginikanan. Sugot ra mang sadgud ka nga wa ka mabahini nga anak man sad unta ka. Lilian. Kanunay nga mahimong lalis namo sa akong asawa ang bahin sa wa ko pagpangusog nga mabahinan sa yuta sa mga ginikanan. Kay dili lagi siya ganahan nga mangipon mi. May punto masad siya. Dili unta mi matagbaw pangita og among kapuy-an kun doon na pa unta mi kaugalingon. Unya. O nang. O lagi nang. O nang. Di na ako pasagdan ang imong bayad diri. Oo. Gilimpyo-limpyuhan man sa dinamo nang. Oo nang. Wa man na mo hilabti ang imong mga butang diri. O nang. Gipasidan naman nina ako ang mga anak. O nang. Sige. Bye. Ay. Sana. Hasol eh. Dagang pahimang no aning iyang bay. Ingnan bitaw tika, nga dili lalim ning mangipon. Pero butong may nadunggan baya ko
Nga dili man sad kuno magpirmihan si papa nimo og ang bag-o niyang asawa sa inyong bahay. Tuwa man ni sa bahay sa iyang bagong asawa. May pag ibaligya na lang ninyo ng inyong bahay. Og nang higayon na, pangayo na og bahin. Aron may kapapuyan ka na namo nga imong pamilya. Oo, tinuod na butong. Kay di man sabgana diri sa tumbay ang ikaduha na kong asawa. Mingawan sila nga kamera. Mayon tato nga ni amo din he. Apan di man sabganahan ang imong asawa nga may laing kaipon din he. Kung maunang wanay mo puyo aning baya pa, ibaligan na lang niya to. Ha? Aw, inang imong mga maguwa nga tuwa sa Australia. Kay ako sugot naman ko. Ambot lang sila. Kay sila ba nagpa-renovate aning baya. Mao sa bitaw nga dili ganahan akong ikaduhang asawa din he. Kay sa akong mga anak lagi kuno ning baya. Kaingon nila. Kay mahadlo kong moingon Kay tangtangan pa lang unya ko nila sa kong alote. Sige, pre. Inom ba ta, pre? Kanta ba ko, pre, ha? Inom Kanta ba ko, pre? Kanta ka ron? Kanta ko ron. Kaya dito, pre. Ano lang hagad mo ka og inom na ko, pre? Sa okasyon. Pre, gusto lang kong mag-inom, pre, tungod sa akong problema. Adto sa amo, yaw-yawan kong nilyan. Adto kong papa, di mo pabor na ako. Nga, hangyo ko sa akong mga baguang pre nga tuwa sa Australia, nga ibaligya lang namo ang among bay. Di, masamusugot, pre. Oh, Asul kinabuhi, kumbinsihan na lang si Papa yun mo nga ibaligyan lang ng inyong bay. Kay wala man kayo nagpuyo na. Mahalin ba na og 3 to 4 million, pre? Ha? Tinuod ka, pre? $3 to 4 million ang banabana nga pagkahalin sa mong bayo yuta. Kay concrete man sa dimbaya, ug dako-dako sa area. Ug sayang kaayo nga wanay nagpuyo ba. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Sa pagbinahinay na si yuta sa akong mga ginikanan, wa ko nila hatagig bahin. Husto ba ang gibuhat sa akong mga ginikanan o igsuon? Tungod ba kay usa ko ka PWD maong dili ko bahinan? Ikaduhang pangutana. Ang mga bahin nga yuta sa akong mga igsuon, ila na sab nga gibaligya, kay tuwa naman sila sa Australia. Ang bahay nga komuna lang ang nahabilin. Kung ibaligya ni, naapa ba sila'y bahin? Ikatulong pangutana. Uyon ra ang among amahan nga ibaligya ni. Kay wa na lagi nagpuyo. Apan dili mo sugot ang akong maguwang nga maoy nagpa-renovate ani. May katungod ba siya sa pagpugong? Ikaw pat og katapusan. Unsaon man ako pagkumbinser ang uban kong mga igsuon nga ibaligya lang namo ang among bahay o yuta. Kung dili sila mo sugot, pwede ba nga magbabayad na lang ko nila sa angay kong mabahin? Kay ako sa untang ipalit og lote aron may kaugalingon akong papuy-an sa akong pamilya. Palihog, tabangig tambagi ko. Kini, ang akong suliran, butong. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako ang mohatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana ug mga problema na may punto legal. Inyog yung napaminaw si Dr. Rene Obra, no? Pipila ka adlaw na may nangita na ako. Uy, nilarga ko guys. Sorry kaayo, no? Pero I am back. Akong tingog today. At sa mga umaabot nga mga adlaw, ang inyong mapaminaw. Tungod kay punto legal ta karong adlaw, Attorney Elaine Bathan at your service, mga sukintig paminaw. Thank you kayo sa inyong padayon nga pagpaminaw. Love good day ko ninyo guys. Kinangita man mo nako. Thank you sa pagpangita. Katong mga wa pa kada sa ilahang mga suwat suliran, pwede ninyo ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page.
pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain o klase-klaseng pamaagi, guys, kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri namo. Ang importante, ipadana na ninyo, no? Magpasalamat ta sa ato ang mga scriptwriters, ato ang director, mga spinner, ug sa tanan natong mga artista sa kahanginan nga maoy naghatag og kinabuhi anang inyong suwat suliran. Permi gid na akong ingnon og remind gud ta mo permi. Ayaw gyud mo og kahadlok nganong naatay mga problema, okay ra gyud kaayo na. Kitang tanan, dili pwede nga sa atong panikasika sa atong kinabuhi, lami o kalipay, kahayahay ang ato ang perming masinati. Mga pandol, mangganitag, patag paning atong gilakwan, pareho rin is ato ang kinabuhi pod. No? Katong gagmay ta, di man ta makatog lakaw straight, kundi ta magtumba-tumba. Inani po nis atong kinabuhi, di ta magmaligon, kung pananglitan, di tapod madapa. Unsay buhaton, bangon, no? Okay, ragyod na. Laban, go lang kita ng go, guys. Padayon ra, magmalampuson ragyod ta. Hoy, kasi tangaan. Hi, attorney. Asa di ay ka? Wa lagi ko kadungog sa imong tambag. I miss you, attorney. Thank you, Kasi. Same is true kang Anelida Heludo Flores. Good morning, attorney Elaine. Wa na mi kabati nimo sa kinyang akong suliran. Asa na ka, attorney Elaine? Naara ko diri day. Nagpahipi. I am back. Di ko mubiya. Naara ko. Padayon lagi hapon ta. Hello to Mr. Danmark Leopoldo ug sa tanan natong mga followers, avid listeners sa ato ang programa all over the world, kay mapamati man nato ang drama maski sa Facebook, no? Para mapaminaw nato ang atong drama kaning ato ang programa nga kini ang akong suliran, ug mapaminaw pud nato ang ubang mga programa sa ato ang RMN, no? Kanang Radio Mindanao Network, ang handumanan ug uban pan nga mga programa kahuman ani ato ang mga morning drama, afternoon ug mga evening drama sad nato, guys, no? So ato ang letter sender. Di pa ko malimot. Please, no, like and follow me on Facebook para makibaw mo asas Attorney Elaine. Elaine Tantengco Bathan on Facebook, no? Attorney Elaine on Twitter and on Instagram. Salamat kay nangita mo na ko. At least mabasa gyud na ko yung mga comments, ha? Thank you kaayo. Kay naara mo gapadayon ra gyud mo ug panikasikas ug drama sa paminaw sa atong mga drama. Okay, letter sender karong adlaw. Ganahan ko ani sa dili sa ko. Focus on improving yourself, not proving yourself. Lahi ang pag-improve ug pag-prove. Kibaw ka usahay, no, malimot ta nga ang kaning kinabuhi dili ni siya kanang basta-basta lang. Unya ang kompetisyon nato sa kinabuhi dapat ang ato race against ourselves ra gyud. Di ta magsigig kumpara sa kakayahan sa uban. Kay dili magita magdungan og abot sa finish line, guys. No? Lain-lain magyud na unya kanang dili man gyud na mag-ingod nga kay abi kanang mauna niya nga tuang goal, mauna niya tuang mga buhatonon, ato pong ikompetensiyaan ang ato ang selves. So dili gyud. Ana lang gyud na. No? Okay? So improve ourselves. Atong goal, we set our own goals. We achieve it in our own pace. Kay di manilumba. Muna ako isultis mga estudyante na ako sa law sa San Jose nga kanang pagkaabogado di ni contest, di man ni limited slots only. No? So focus sa imuhang kaugalingon pagtuon og imuha. Okay? Letter sender karong adlaw si Butong taga Mindanao o gipadani niya sa kiniyang akong suliran official writers page. Person with disability ni siya pero naa ni siya 5 kabuok anak. Wa ko kaybaw unsay iyahang disability kay wa man niya gisulti pero kabalo mo nabi bagong term anang PWD. Dili bigyan na sila person with disability. No? Kay wa man na mag-ingon nga kay abi
putol baron ng imuhang tiil, putol baron imong kamot, di baron kakasulti, all your other body parts dili na maka-function, no? Munang ang tawag ana no kay differently abled person. Mas nindot, mas positibo na siya paminawon. Kaya may kag person with disability, murag di naman lang yun ni kalihok, lahi, no? Okay. PWD ni siya or persons with disability or differently abled person. Unya, di na to isulti ang iyahang address. Unya, kabahin ni sa balay ug yuta sa ilahang ginikanan. Unya, wa manggod kuno siya nabahinan. Siya pud ang kamanghuran. So, una niyang pangutana, guys. Sa pagbahinay na sa yuta sa akong mga ginikanan, wa ko nila hatagig bahin. Husto ba ang gibuhat sa akong mga ginikanan ug igsuon? Tungod ba kay usa ko ka PWD maong dili mabahinan? Kanang ang balaod ba? Muna ingon ko ninyo nga dapat positibo atong paglantaw ani nila because even if naatay disability, even if we are differently abled, maski pag mentally incapacitated pa, kita mismo na agyud tay katungod ug wa gyud na nag-ingon nga ang kanang unsa ni kanang ato ang pagka person with disability, wa gyud na siya mahimong basihan nga makuhaan tag katungod. Ang kaning pagpanunod nato usani sa mga katungod nato isip anak ug isip eredero. Equal ta sa tanan natong mga igsuon or mga co-heirs nga gitagaan pud og higayon ug katungod nga manunod. Bahalag kumpleto na ang iyahang tudlo nya imo kuwang. Bahalag iyaha kumpleto imo nanubra. Uy, wa gyud na, di gyud na mo matter. Ayaw mo ana. Kay equal ta. Why basis ang kanang moingon nga PWD ka? Wa, uy, ngano di ay? Nganong malesen man? Wala. Dili ingon ana ang balaod. Equal ta tanan. Ang mga bahin, ikaduhang pangutana, ang mga bahin nga yuta sa akong mga igsuon, ilan na sab na gibaligya kay tua naman sila sa Australia. Ang balay nga common na lang ang nahabilin. Kung ibaligya ni, naa pa ba sila'y bahin? Naa gyud mo'y bahin tanan, equal gyud mo. Dili gyud na pwede nga ikaw na lang kay ikaw na may line habilin diri tuwa sila sa Australia, dili sad na mao. Whatever is ang gibilin sa inyuhang ginikanan, equal mo magbahin-bahin ana. Balay, butang, yuta, sakyanan, kwartas bangko, shares of stock, ug unsa pa nang mga gipangbilin din ha, hation gyud na ninyo equally among yourselves. Ikatulong pangutana, uyon ra ang among amahan nga ibaligya ni, kay wala na lagi nagpuyo. Apan dili mo sugot ang akong maguwang, nga maoy nagpa-renovate ani. May katungod ba siya pagpugong? In a way, yes, pero rule of majority. Ang ako alang po problema ani, kay kung balay ato ang hisgutan, kinahanglan manggod po, di manggod siya parihagyuta ba nga walay balay, nga pwede ang iyahang bahin i-exclude na to. Pwede niya dili ibaligya ang iyahang bahin, ang katurang buot mo baligya, maora mo'y mamaligya sa ilahang bahin, no? Pero kung naamang ko'y balay, unsaon man na ito pag-divide, di man ni ma-divide, no? Kinahanglan yun ang iyahang pagtugot. So, husturyahin na lang ninyo sila. Kay, kung ang renovation lang pod ang atong issue, mahimo man nga ulian nato siya sa depreciation lang pod nga value, no? Dili lang pod kung pila yang nagasto atong mga panahon, pila lang pod value siguro siyang contribution. Pwede man, no, nga ulian siya, bayaran siya sa iyahang bahin, no, in so far as the cost siyang nagasto pag pa-renovate is concerned. Ikaupat o katapusang pangutana, unsaon man nako pagkumbinsir ang uban nga mga igsuon nga ibaligya na lang namo ang among balay ug yuta. Kung dili sila musugot, pwede ba nga magpabayad na lang ko nila sa angay kong mabahin? Kay ako sabuntang ipalit og lote aron may kaugalingon na kung puy-anan sa akong pamilya. Daghan kaayong paagi, no? Una, ato gining paningkamutan nga mahusay ni ang inyuhang issue kanang in amicable means lang, no? Kay kamo dapat di man mo mag-away ani, dapat magsabtanay mangyud mo. So pwede siguro suryahan nimo, okay pod na nga
kung moingon ka palitan na lang ninyo akong bahin. So tagaig balor ang imuhang bahin mo pero makag dokumento no nga mo pamatuod nga wa na kay bahin dinha kay nakadawat na ka para og maabot ang panahon nga ilaha baro nang ibaligya then wa na pug kay bahin. Bahala pag moingon kag naalkansi ka kay mas mahal. Nanoon ang ilahang palit o ilahang baligya kaysa sa ilang gibayad nimo, kabaw pug ka sa consequence. Kumusugot sila, okay pug kaayo na siya, mamirma lang mog dokumento. Now kung dili man gyud gani, pwede ta mo adtong korte unya magpa-judicial partition na lang ka. Partition meaning to say, di man mo mubaligya, wa mapani, ibahin-bahinon ta na lang ni klaro para ang ako ang bahin, ako na, dili na ko ninyo hilabtan, pwede na kong ibaligya sa lain. Maunay gitawag nga judicial partition. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhiga pon sa ato ang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw.